Ang ablihan nagyahang kuan. Ay, bilas. Salamat sa iyang mami. Mahal ra ba kayo na? Kayo ni. Mahal ba kayo ni? Hinay pa doon siya kay kuyawan niya na siya. Oh, nice. Mura kuno sag anak og Bombay. Daghang moingon na niingon pud nga mura kuno siya og si Bianca Umali ba kasi nas Bianca Umali. Taas man siguro tug ang i-search siya nas Bianca Umali. Bianca Umali? Siguro sa kilay ra or sa mata. Bini mo na siya good, Bini Christy. Ay, Bini Christy. Hala, taas mo kay ilong si Bianca. Diri mo sa ibyo ra ba murag ikaw, imo ang diri ulo ba? Ha? Bi, tapad ko mo murag mo Bianca ba? Ay, raman, mo to pa kung Janin siguro. Kisa Janin. Gutierrez. Bi na naon. Asa Janin? Bi. Hala, sabi pabiyo gamay, di ba? Napagay mo na ako. Sabi, sa ka di man makita. Ipokus. Ay ba? Asa pa kayo? Bi, tapad ko mo. Janin Tugunon. Ay, Janin Tugunon din na. Janin Gutierrez. Tugunon, si Tugunon. Hello guys, masugad lang ang tanan guys. Sugad lang ang Domingo dahil wala mo apasukas sila sa Liloan Port kay Domingo na sila nakauli guys. Kay wasa kauli sa Sabado kay nalagi ibin sila alas 10 na sa gabi na human. Nga luwi ka sa guys kay nagsilpi lagi siya nga nakapismas kay naglain ni kuno siyang paminaw mananga magapasan ro ni papaidi. Na timingan po guys nga di ko ni papaidi mo nang amo sa pason dito guys. Luya. Ngayon sa ko paminaw. Dilantan ka? Ano na ko? Sakit ko. Tinglan. Kulon. Kailong ko. Sakit. Ibutan na sa tubangan pa ng bag pa. Ang kay laban ako ron. May maugaw po na ron nga 101 ra ba? Hangin. Niinom na kabiro ka? Hindi ko kay ma-hyper niya ako. Nana sa mami nagpiling wheel din ni siya. Buwan. Ay sa kani mami. Nagpiling wheel sa mami. So laban lang. Ha? Di man init. Kapira na siya na. Ano na hiluton. Akong palitan sa prutas mami kay Papa niya. Tapos lang. Day, pila gunay mong kana, day? grapes ko no. Ay. Go back. Jeez. Padalag. Okay. Kuan na taliksikan ra ba ka kanang mag ligo sa kasdagat karyot.
Ilublob sa nimong lawas sa dagat ba para mawasan ka. Yang mauga-uga na imong buhok tug na kay mga kapahuway ka kay kuha lagi na ako ang nastug. Naka makakanta squire niyang hapon. Hala, dako na. Cute kayo. Mas niagi guys, pagpakita na ni Judarang mas niagi rang gagmaya pa na nagko. Nakajaghan ka doon ng ibita ito ah. Kau dito na auntie ni mo dito kau. Blisa kasi mo auntie karyot. Wow. Gubot, nagagubot na. Nagkagubot na. Wala gitao dagkuan kay luag pa mami. Di man sa matuok ana kay kuan luag pa nidya. Sasalita si smile. Okay, kuan. Wara ba na maguntingi iyang kuan? Laki-laki na lang, ani. Laki-laki na. Laki-laki. Uli kay kuan, nagpis nga out. Ang ablihan nagyahang kuan. Salamat sa iyang mami, mahal ra ba kayo na? Mahal ba kayo ni? Hinay pa doon siya kay kuyawan niya na siya. Oh, nice. Mura kuno sag anak og Bombay. Daghang moingon nay niingon pud nga mura kuno siya og si Bianca Umali ba kasi nas Bianca Umali. Taas man siguro tug ang i-search yan nas Bianca Umali. Bianca Umali? Siguro sa kilay ra or sa mata. Bini mo na siya good, Bini Christy. Ay Bini Chris. Hala, taas mo kay ilong si Bianca. Dili mo sa ibyo ra ba murag ikaw imong diri ulo ba? Ha? Sa GMA. Bi tabad ko mo Bianca ba? Ay, raman. Mo to pa kung Janine siguro. Kisa Janin. Gutierrez. Bida naon. Asa Janin? Be. Hello. Sabi biyo gamay di ba? Napalagay mo na ako. Sabi sa ka di man makita. Ipokus. Ay ba? Sa pa kay. Bi tapad ko mo. Diyan tugunon. Ay, diyan tugunon din na. Saka. Janine Gutierrez. Tagunon. Si Tagunon. Ag kilay ra. Kilay. Amo ko. Amo may nagkritik. Sige na. Smile ni mo imong smile bang tinak-um ba? Sige na kumaon na. Mami gipalitan pud ako na sa mga prutas mi kay kuan. Yang mami ka pinangga kay na siya. Oh, good. Oh, no. Nagalutos ni kunog ano. Isa na kuha lagi ni sana. Napuwag ang gibutangan nimo kuan na. Prutas na sa kuan prutas. Saging kay saging o apple. Nay kuan sa kanang grapes nga green ah. Lami na sa. Oy, kay fresh from the garden good na siya. Sige na nak. Ni sabong isda. Mayabo sabong. Palitan ako na sa prutas, mami. Salamat. Di ba, lami? Bisig mo turok ng liso. Itanom. Sabi ka lang. Mura lang kuhan. Grapes man jud na.
Dako lang siya nga. Kasi kamatis mo kamyas ba? Ang higop sa baw, kaya maulian. Isipon mo na siya, murasag ka ng... Parang hiluton niya, nung magkaon mo, pahuway ka rin, ilublob dagat. Masudan mamikuan. Ang palaya from the garden. May sabaw isda. Guys, salamat ikado ni Mambi. Nakakaabot na giyahang prinsesa dia. Prinsesa niya. Kuan kuno daghang niingon nga nako ni ilahi ni bataan ni. Sa ilahi ani lahing Spanish breed. Lain-lain mana taga Michigan. Sabaw ng isda. Aw lahi di kan taga Michigan nak. Ang sa Michigan yan. Mahaw ta. Amo sudan priest from the garden. Ako may gudong tatay itong mga maningil umpan. Utangan sa Mikado. Ah, katong ni mga Bombay. Mga Bombay. Kanang, ano, maningil ang mga utang. Magmotor. Bunit-bunit. Bombay lagi. Wala na siya na. Na oy, sa merkado. Nagpuno ba ang strike-strike? Ngayon mga Bombay man jud, no? Nagkakaala sila. Mao nilang trabaho. Mga ano ba? Kani hugasin nila anya ibutang sa rip ni Ramugnaw.